Hello? Dayan. Hello? Dayan. Ay, gahangos lagi ka, Dayan. Dayan. Oo. Dayan, Dayan. Dayan, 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 Dayan. Si Dayan, Dayan. Naghangus-hangus. Ano naghangos ka lang ga, oy? First time. First time. Ah, hangot. Oo, basta first time hanguson gyud na langga. Ano gina. Langga, taga-asa man si Dayan. Baka din karon sa kaswagan. Naka sa Kauswagan. Kumusta ka ron sa inyo sa Kauswagan, Langga, Dayan? Kaya tambay correction. Ba, nag-eskwela ba ka, Dayan? Ay, story ako ate. Ay, ipasa ko mga igala. Hello. Ah, dinala ko sa ate. Pila di edad ni Kwante, ni Dayan? Hello, Joe. Ha? Ay, kaya. Te, painay sa na imong radyo, te. Sabi mo gawa ko. Te, Yes. pila edad ni Dayan? 20. 20. Ikaw, pila mo edad? Ako? Dili ka na imo tapad. Imo tapad ni mo pila edad. Te, Yes. ipainay sa na, te, ang imong radyo dati. Nagawas na ko. Painay ang radyo, pakusgang MORT. Maski pa mo gawas ka, te, makuha gina, te. Kaya kita Okay, nag-istorya. wait lang niya ha. Kisan kita takong karon. Gay. Kanaya. Kana, asawa sa kano. Unsay lingaw ni? Unsay nga ni mo, te? Sinini. Unsa? Diri sa may barangay Kaswagan. Nagkasinabot gyud ta, te, nagkasinabot gyud ta. Unsay ngalan nimo? Namo na gid wala na nakadungog sa radyo kay imong makahinayan. Wala lagi imong tingog bungod digay no ni ano bo ano. Balay Okay. gamay. Kay murag gahalok na kay ka sa ako bagaganahan ra ba ko ana ba sa duol na kay imong lips. Kadugay na nakiiton ko na gyud na ba. Oh, grabe kayo siya. Dayan. Ay Dayan ganing ate. Yes, Unsay pangalan nimo gani? sinini. Si Nini, what si Nini? Yes. Yan, what si Nini? Si what si Nini? O kung dyan, happy kay ko, nakasulod yung tawag nga, pila na kayo, so ikaw Wow. tawag yung kasulod. Yon, unsay feeling sa nasudlan, sa nakasulod sa tawag, nasudlan ni no? Siyempre, kung happy ka siya. Nya. Na happy on sa Wala, kailain happy lang feel. kayo. Happy lang kayo. Unya kaning te, sa mga te single pa ka or minyo na kawat si Nini? Ay, nanakaykuan, nanakayuyab. Nanakay uyab. Aw maka di man ta ka ilugo nangutana ramang ko. Grabe sa kay ka eh. Kung makaistorya ka kay feeling nako kay amin mo ilugo na ta ka di pa sa koy nana lain sa kay ka te. Wow, grabe kayo siya. Taga-asa man imong uyab te? Dati nga, diri na gyapon sa Miss Or. Taga Miss Or. Yes. Aba, nya musta unsa na mo kadugay te? Ano na, 7. 7. 7 years. Ayan, 7 years na. Wala pa mo baby. Wala pa, bisang sa position, wala pa manghid. Ay, mahimo pa din eh, mahimo. May mali kay dool ra man sa inyo sa Kauswagan, dali ra kay may mo. Nagkaon na ka ate watch nini. Ha? Watch nini. Ano niya? Oh, nagkaon na ba ka? Ulitan ba nimo? Gidugo ka? Ayaw man na, ay naglaba-laba, nagalit ko. Naglaba-laba ka. Unsay magilaban da ron te? Ate Mga ka, panty, mga bra. unsa pa te? Unsa pa te? Parang, ako yan na yan, ay nag-brief. Na brief kita man tagi nga brief dia te oy, Ginoo ko. Ay, siyempre, sa Paris. Okay, aman ngano man ikaw lang labay yang gipadala diha. Wala yung nag-live-in, mag-good Nag-live in na din mo ni kuan ni Parikoy di ay. Yes. Ay ka. Kumusta man te unsay baho sa iyang brief te? Basing na baho ba Mayroon ana? Japon. Mo basing na perfume ba baho sa perfume sa babae ba? Wala makaha. Wala mo noon. Wala. So di mo nagpuyo sa inyo ha, balay des Kauswagan.
Yes. Ayan. Or sige natin, ipang-greet na imong kwan da, imong batos nimo. Yes, lang gusto kong mamagpapa diya sa Sanay, sa Palason Family, sa Sambas. Sa silingan din nga sa Diyong ko. Oh, Southern pa dyan. Kauban sa Kano. ha? Unsa? Mabili na iba di ay. Sa unsa kauban nimo sa gym? Di na labot sa balay. Mo may klaro ka istorya si ate oy, Ginoo ko nakasimot lang ni brief dia sa iyang partner kay di na kabalo mo istorya. Sige, klaro. Ah, Di na madungog man sa ang radyo na hinayan siya. mo namagoy telepono te, namagoy na siya kuante. Na mahinay ko kung kuan, cellphone. Sis. Iiton man to kakaron dati. Kana te, kus klaro nimo? Oo ka na. Asawa sa kano. Oo. Te, ang sa request mo te. Ito lang sa ano yung sang may intrata. May Intrata. Unsa man iyang kanta ni May? Itong bago niya. Nga, dagay ka siya bago te. Halos tanan kay bago pa ba ini na artista si May. So bago ni tanan. Kasi on na ka kadugayan te. Unsa ito te? Between Kakayanin, Mary ang Pasko. Oy, Kakayanin mo lang. pasayo ba magpasko? Sige. Ako na. Kakayanin. Sige te. Salamat te. Sige, I love you, ya. I love you te. Ato rin te. Kiss na ko te, kiss. Diba? Kiss. Ay, kiss. Da lagi. Te, sige na te. Baho ba kayo ni mong brief te, oy. Ginoo ko, nag-kiss ka sa ako, baho kayo brief. Oh my God. Ano Uy, yun? Ginoo ko, sige na, bye-bye te. Ingat. Sige, bye. Ingat. Oy, Dayan, wakay klaro Dayan. Ikaw kung kayo strong, ipasa niyo mo si mong ate ha. Bante ka lang. Sige na, bye-bye. Bye. There you go mga kamarkada. Los mga taga-kauswagan sa inyo ang pagpaminaw di ag MOR. Pakibalo na ko sa inyo mga radyo ha. Magkasinabot ha. Dunggan mako ninyo din sa telepono. Alright, Ben. Next caller na. Hello, good morning. Hello. Hello? Yes, hello. Kinsa ni? Ay, si Ivan na ini. Ivan. Taga-asa man si Ivan? Taga Manolo, Manolo. Pila edad ni Ivan? 27. 27 years old. Puro 27 years old itong mga callers ron. Ansa man ni si Ivan? Nagtrabaho? Nagtambay? Ansa man ni? Nagtrabaho na, DJ. Nagtrabaho na ka, DJ? Makadapit ng trabaho, Ivan. Kaya sa, kuhan, sa Agusan. Agusan. Baon sa yung trabaho ni Ivan man? Contraction. Contraction. Tigkuan, pahugot kay contraction man. Ay, Ginoo ko. Ay, Ivan, nagkaon na ka na, brother? Bago pa lang. Unsa imong sudan dia? Ay, paano man eh. Lauya nga manok. Ay, lah. Kalami ng lawiyang manok. Isa nagluto na, brad? Akong papa. Imong papa. Papas boy, de gapon ka? Brother. Ivan. Oh, Nagkaon na magkakapo pa kay way kusog Ivan oy bro magkay micronutrients deficiency gapon. Unsa man ni kuan man ni minyo na ba ni si Ivan? litaw pa. Ulitaw pa. Ayan, nangita man ka ha, basing laki ang type ani. Aw. Dili oy. Dua mga igala. Sige na Ivan. Nga adunay micronutrients deficiency, ipang-greet na imo mga batos dia. Great na ko akong papa. Nga, Lalo papas boy lagi. dan sa mga kauban ako dere nga nag-anday, nagpintal. Ug dire mga silihan pa dere nga naminaw karon. Ug ganan dire. Kanilang. DJ, kanila ka DJ. Wag yun kailan ako, DJ raman ni ingon. Wag kailan ako, no? Ivan? Walay. Ha? Kalimot ko. Ala, more na ron. Ako ba magkukunaminaw si mong kwan DJ? DJ? Kasi on ta naman yung kakaroon na Ivan na ka. Ang sa request ni Ivan? Paano lang, someone like you. Someone like you. Kasi nagkantaan eh. Atili. Adili. Sige, salamat Ivan.
Kaya ako ning Sige, i-play ning someone like no ni Adele. Amping always dia. There you go si Ivan mga kapamilya. Sige lang tawag sa kog DJ. Kaya wa man ka ila di ay miris eh. Sa mukha ni Ivan eh. Yan, nag-request siya song ni Adele na Someone Like You. Siya to na i-play ni Ron. 10:44 na mga kamorkada mga migs. Parenta na para sa tuwa mga paborito mga love songs. Later on, yung mga greetings ako ng pagkabasahon mga kapamilya, ha? And then, syempre naman, isa lang gyapon na ninyo or tawag mo later, muhatag na kong signal kung pwede na matawag sa 0995-335-2093. Atong oras, 9:45, hatod ka na to sa